Pagigtubag sa dakong kakulangon sa dugo karong dunay pandemya, usa ka bloodletting activity ang gipahigayon sa kapulisan sa El Salvador City. Nahimo na kining program sa El Salvador City Police nga gitawag og dugong tagapagligtas bloodletting activity. Mao na kini ay katulong bloodletting activity karong tuiga ug dako ang pasalamat sa kapulisan sanglit ubay-ubay sa mga tagnipan-on mitubag sa maong panawagan. Sa sobra 100 ka tawo nga nagpalista aron magpakuha og dugo, katunga lang ang nakapasar sa screening sanglit ang uban bag-o lang nabakunahan. Panghinaot sa kapulisan nga daghan pa ang madasig nga mag-donate og dugo, ilabi pa nga importante kaayo kini karong dunay pandemya. Ako nagpasalamat sa tanan nga i-cooperate sa paghatag og dugo sa kini nga amo ato nga 1 year anniversary sa dugong tagapagligtas nga namo kanunay nagsuporta. Dako na kay katabang man kay karon sa panahon sa pandemya wala na kay mga donors na donate og dugo.